Charing, charing, charing. Oh no! Mama! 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 Anak! Feel ako na. Oh, bakit? Ano ba na-feel mo? Kautotan ako. Hindi na ako kaya. Mama! Aray! Natogo! Ay! Grabe siya, oh. O sige, ma. Lahat gagawin ko para sa iyo, ma. Kukunin ko ang mahiwagang bokya para sa iyo, ma. Para maulian na ang imong matag tikito. A few moments later. Asa ang mapa na kamatuuran? Sa tambag. O, tanaw na to. Mapa sa kamatuuran. Di arata. O siya. Tapos mo lakaw tangarisa. Bukid. Tapos Ugsong. kasagingan. Enchanted World! Enchanted World! Enchanted World! Tara! Saan naman ta? Isag ka na, tamo na ng isag kaon. Bukid! Padung bukid. Ay, salamat doon na lang, Jude. Sunod, Layo pa, uy. patabay ka sa gingan! Hindi ko makuhaan kita ni eh. O siya, sige, tara.
Kapit na. Sagingan na lang, tapos Enchanted World na. Ano po, Diyos ko. Hindi ang titawag na. Ano, bahay? Ay, isa pa? Oh, ito. Ikapoy ko. Yung may dambaw. Nakatubig. Wapo ko ka da. Iho na ko eh. Lagi eh. Di chimi Enchanted World. Ba't ka da false dito eh. Siguro ko pas mo dito ani. Ani na lang. Panguhan lang tayo sagi. Dito sa kilid. Panguhan lang ta. Sige na. Tara, sige. Tara. Sasabihin ko, Pakko. Try. Busog ko eh. Okay na na ko eh. At least man lang. Kaysa naman sa gutom Yan, na. tubig na to. Pangita ng tangad ko. Mga tagbutong. Bagay. Ay, nanadyo tayo pagkaon. Sa bagay. Sige. Ganun tayo ito. Put dun sa nito. Oh, ito na sana. Sige na. Ayaw po ka. Sabi. Para na ako'y gunita lang. Okay. Ikaw daani ha. Isa ko sa may tamo yung buhi eh. Siya ikaw daani. Sige. Sige. Isa ko na lang ano magdala. Sige. Siya para. Hoy! Mga ilang tulong saging! Ibalik nga! Wala! Ang tag-iya! Bagan! Buang mo ha? Piste ka kapoy! Okay, kapoy ko. Oh my God, ikaw na siya. May lugar ni. Beautiful places pa. Uy, ang mapabi. Enchanted World!
Diyos, mo din ni. Nakabiti mo places ba ni Juan? Kagwapa ba niya? Pwede bang utana? Kung saan namang anaa ka mo dili. Pingita lang namin tambal sa matagkikisa kong mama. Tingnan sila na ako sa Enchanted World. Walang siguro na din O ba? Kuha akin ni. O ini ang mahiwagang bukya. Maunan niya ang tambal sa matagkikisa kong mama. Makauli na ta! Sige, ay mag-Facebook ako. Pangawad ba niya? Lagi. Tara! May kinakauli-uli na ta. Tara na. Ang mga buang, nanggawa sa kasya. Musud po kubi. Enchanted World mo. Badi, kamangon ko nabi. Hi, miss. Ano yan? Okok! Okok! Picture! Picture! Nagkikita na ta. Tara na. Okay na, okay na. Bukol ka. Sige na, Juan. Ito. Kimi